sa lungsod sa Sierra Bulyones ug ubang bahin sa lalawigan sa Bohol nakasinati og hinay ngadto sa kusog nga pag-uwan-uwan karong adlawa. Tungod niini nasinati ang pagdahili sa yuta sa Purok 7 sa Barangay Villa Garcia sa Sierra Bulyones. Mamahimo na hinuong maagian ang tatunga sa National Highway. Wala hinuoy na talag naangol atol sa pagdahili sa yuta.